RMN Listen Win Anodan Basket Edition Anieta karon sa may balyok ning dakbayan sa Davao. Nagpadayon ang atong team sa pagpangita og atong mga suking tigpaminaw nga modawat sa ato ang basket nga puno sa mga ingredients mga kasama. Sa ato ang nagpadayon nga RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Karon mga kasama, usa ka avid listener nato ang atong makauban. Ato siyang pangutanon og ila-ilahon. Pangalan, sir? Rodolfo Tauro, ma'am. Sir, ang among tuyo karon, una na mo i-turn over sa imuha ning usa ka basket nato. Na may gamay ng pangutanon sa imuha. Hatagi mi og at least duha ka drama nga madungog sa DXDC, sir. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Og kuan, ma'am. Ikaduha. Pikas upping, ma'am. It's correct, sir. Congratulations, Sir Rodolfo. Kay sakto imong tabag mo dawat ka sa ato ang sa basket karong adlaw. Sir, usa-usahan na to ang unod sa ato ang basket karon. Kuan, ma'am. Isa ka tray na itlog, ma'am. Tapos bulad. Tapos mantika, ma'am. Mantika og Tapos lechon meat. di basta-basta unsay unahon nimo luto diha, sir? Kanigong itlog, ma'am. Tapos siguro kaning bulad, ma'am. Kay medyo lami na siya. Oo, daghan Kaning, gyud putahe. Daghang salamat sa DXDC og sa inyo, ha, ma'am. Og kay Sir Joel Biray. Salamat kayo. Congratulations, Sir Rodolfo. Yan mga kasama, sa ato ang maswerte nga nidawat sa ato ang usa ka basket karong adlaw. Alang sa ato ang RMN Listen Win Panudan Basket Edition. Kauban si Radyoman Joel Veray, kini si Radyoman Aimee Genita Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition